Hi guys, may mudto na tong tanan guys. Ana ko'y composition guys. Naguluhan kini og mga ginikanan. Mga ginikanan, disiplinahan ang inyong mga anak kay perting buguyan. Sige gamit siya po o mariwana. Ayaw itugot nga maimperno sila. Tudloi sila sa maayong disiplina. Badlo nga sila pinaagi sa Biblia. Mag-ampo magbasa sa Biblia aron makabaton sila ug maayong disiplina. Mga ginikanan, itawag kamo sa amahan aron kamo inyong mga anak makaadto sa puloy anan sa amahan. Mga ginikanan, disiplinahan ang inyong mga anak kay perting bubuyan. Sige gamit siya po o mariwana. Ayaw itugot nga maimperno sila. Tudloi sila sa maayong disiplina. Badlo nga sila pinaagi sa Biblia. Mag-ampo magbasa sa Biblia aron makabaton sila ug maayong disiplina. Mga ginikanan, gitawag kamo sa amahan aron kamo inyong mga anak makaadto sa puloy anan sa amahan. Mga ginikanan, gitawag kamo sa amahan aron kamo inyong mga anak makaadto